Labi na ni si Simon. Nguyap ni Flor, wa man ang hit ako. Ha? Angay pa di ko mananghid ni mo, Noy, nga. Manguyab kong floor. Sa imo ng anak. Kaya magbuot. Kung ako sa ng anak, Noy, di siya ko manguyab, Noy. Kaya ako may amahan. Ay, nalanagtagda o yan nalanagtagda ni nga Simon. Kay Bobe mo, masakit to na. Manaw, pataka na lang og sulti. Man, naog na lang una dito, be. Parang di mag-albaruto ni Smidin siya. Ka? Ha? Sige, Noy. Arayas ako, Noy. Dili na ko sa ubos, Noy. Naot unta, Noy, nga matiwas ka og kaayo. Matiwas og kaayo. Naog na dito. Sige, arayas ako. Dili na ko sa ubos, Noy. Ay, Noy. Sige, Simon. Mata na lang diya si Bonnie. Lingkod lang diya na, lingkuranan din na. Smidin siya, mo. Naog sab ko, Noy. Right? Ayaw lang usa, kay makigsulti ko nimo. Ha? May kalakot ka na ako, Noy? Juna! Na, unsa man ay? Sa may imong gikalagutan ako. Nahibaw ka? Nga nagragot si Sir Marlon nimo? Oo, mahibaw ko, Noy. Pero ako mahibaw kung sa iyang nasukan ako. Naglagot si Sir Marlon ninyo. Kay inyo lang siyang gilipat-lipat. Naglimod-limod mo. Ano ko din to? Huwag may maglipat-lipat na hila, Noy. Trato mo si Liza. Dili. Tugas sinod. Uy, Dili lagi. Insyo. Kadako ba ni mo tingog, uy? Pura magkagway sakit. Basta ako masuko, di ko papugong. Hindi siya. Kumpas lang, God. Masakit ang naba ka. Kamboy nagkaingon sa akong kalagot. Mao di ko makapugong sa akong tingog. Dili ra ba na ginamaayo ni mo, Noy? Kumpas lang, God, Noy. Doon naman kay pamati, God. Masakit ang God ka. Kung doon naman gani kay kalagot na ako. Sa iluwa lang ko, Noy, ha? Pero, sulti lang gigos tinuod, Noy. Waagad. Waagad tinuod nga. Nang litaw ko ni Hilin. Labaw sa tanan, di ni tinuod nga trato, eh. Ikaw din siya ba? Masakit tong kandako. Si Bonnie nagsultis tinuod. Wa sila relasyon ni Helen. Lapo pa mo mamakak. Samot ko. Manong mamakak man ko nimo? Naglagot ko! May din siya. Kung doon naman gani ka kalagot na ako, Noy. Sa iluwa lang ko, Noy, ha? Pero ang tinuod, Noy, no? Wagid ko nang litawan ng Hilin. Ug labaw sa tanan. Wagid mi relasyon. Ikaw din siya ba? Masakiton ka pa bayang maayo. Unya, kani sila si Bonnie og si Helen walay relasyon. Wa mangulitaw si Bonnie ni Helen. Unya, wa ni mamakak nimo. Labaw pa ko nga mamakak. Nya, unsa man? When sister gyapon ka, nga doon na sila relasyon ni Helen. Wa gid mo ni ha? Wa lagi, Noy. More pa. Ngano nay? Na, imong amahan ay nangugat gyud, nangiso nga doon na may relasyon ni Bonnie. Unya doon na, nga naman di ay. Tay, uy, nga nang pangutan-on man minimo, ana, tay. Nga kung doon na may relasyon ni Bonnie, wa may makabuot na mo. Amo raman na. Nga tay, unsa man? Saga ikog tubig, day. Pre, anong Ang munday. Mo naog na lang po nang ha. Ayaw na! Kay magsulti pa ta! Bonnie, pasayluan na lang yung ko, Bonnie. balik? Balag di ko ni mo ang kunon. Basta kay para may baw lang sa si tatay nga di siya makabuot na to. Hindi kumalok na nila eh. Bisag kinsa pa na sila. Bisag unsa pa sa klasya pagkatao. Bisig birdugo pa na sila. Ha! Ako ilang hadlokon. We!
Ginon! Saba diha tay uy. Sige ba kag panganti nya mudagan man dayon ka. Hmm. Sunod ay nalaguyog kumudagan ka. Kalawan ba kay ka? Ina lang ko gipakalitan. Wa pa ko lang pakalitin. Masuway gito sa nako. Tilaw sa nako. Ako, mukuyog lang yapon ko. Paano ko inyo kong utang? Mukuyog ko eh. Ay nalalagi tay. Peligro kay tanan mga isog ito mga tulisan. Itong mga way kamatayon. Musaway ka matayon. Musaway ka matayon. Tuo magagawin ka matayon. Let's say this scattered. Mooban lang yapon ko ng bone. Nya dili ka mahadlok day tay. Masdang juday ka. Wasdang! Bisig ako raw sa! Ngano? Bisan pag 1 by 1. Baywan ka uban mo na sa 2x2 tay. So, ruiro. Ya, kung na. Madlok. Dagan. Sumkoy. Scattered ka. Ilong na yung katag tay. Ilong! Hoy, doy! Alili! Loy! Usap ng malita nga na pinusilay ko no. Sa may napildi. May napildi sister ko eh. Pero si Simon, naigo yun. Ha? Ha? Si Simone Igo! Si Simon lagi naigo. Gamay rahinoon. Unsaon kay kabaw na siya naidaghang balang nagsigig lupad-lupad. Dagan-daganan pas baboy. May kay diyaran Igo dapit. Nya ikaw, doy. Kamusta man ka, doy? Luila, pasalamat yung kus Ginoo kay bisag naidaghang balang nangalupad. Ako mana lang gitaon ko. Ay! Ay! Ana ra gitaon ko. Eh, noon sad. Di sad ka mawaning kalibutan na, doy eh. Buutan lang ka. Dito, may salamat lang sad ko eh pero nakuha lang yun ko na balaka lang yun ko ni tatay eh. Nga naman imo tatay. Wala day mo mahibaw. Kaya nga naman di sa tatay ni mo, doy. Masakiton biya si tatay. Ha? Kamayo pa ito niya naglakaw-lakaw? Nga, masakit ito di ay. Kung sa man ito iyang sakit? Heart attack. Unsa? Heart attack? Lakalooy, good on mo tatay. Kakuya, good on na, doy. Mao lagi. Mabitang sige kong ampo. Mingon na rabat ko nga. Kamatay na ko na siya. Kasi kung gaingon nga, hapit na siya mamatay. Si tatay lang. Mag-ingon sa tatay ni mo, nga hapit na siya mamatay. Kaluoy sa dinoy din siya, doy eh. Nya ikaw, wa ka maluoy. Kinsa gudi maluoy. Apugong data nga mamatay naman siya. Dili na lang mitabo doy, oy. Tay, ato tatay, magduaw ta. Ugma na lang, oy. Atuon mo lang na to, tay, oy. Di niya ta kaabot, tay. Kaya nga naman di ay, doy. Doy, na kayo tatay, doy. Sahay hinay kang tingog. Sahay kusugsag kaayo. Labi nagmaglago. Labi nagnaikaon. Kusog kay tingog. O palagot na lang na, para mulagsik na yung tatay. Ipakanag maayo. Mabitaw ng sige kog sukol niya para sige na siya gahot nako. Naaris ako oy. Asa mo di ka? Mangita kong manabtan. Kaya ka man. Para chian na mo. Chian. Na matod ni nanay pangachian na rin daw na mo daan. Aris ako ninyo oy. Ito nakadoy. Kaluis na kayo. Uy, ang kadoy tayo eh. Ano ka nagkasakit sa sinoy din susa? Naambot lang, oy. Susang tao di yun may bawan. Lelen, asa mo ka? Uy! Ano mo sa pumang ko? Nabalaka lang ko.
nakasabot ko nga nung imo kong ibuhat. Pero ang ako lang ba, tingali mo sa mo sa malungin mo. Basta sa imong pamilya. Dahil kabalaka ito guni eh. Gituyo man sa doon ako ron, may bawaan ako ba? Ang sa ilang buhaton, kung nga nang kahintang ba? Pero Buni, sorry jud kay Buni, kasaylo lang gitaon ko. Ikaw ba? Wala problema eh. Kira nakasabot ako. Ug wa na sa kong buot. Malipay gani ko sa tago. Nahimuot ko. Ha? Nakalitan lagi ko. Pero ay, nahimuot kog nalipay. Ambot nga no. Minsan ko di malipay ana. Bisan kinsa pa siguro eh. Malipay gid. Pero sa kahilad man sa akong kasing-kasing, nalipay na kaayo ko nga nakadungog. Nakadungog ko nga imong giangkon ko. Nga ako'y nakatagiyan nimo. Uy, binuang ra baya to ha? Binuod sad ka. Eh binuang na dito. Oy. Okay ra na tayo Hilin ay. Nakasabot raman ko. At least man lang, bisan sa imong mga pong nindot kayong gibuyan katong dito ko. Ay, lipay na kay ko. Pero, kaya ka bala ka Daylin. Ako naman ang gitudluan daan ang akong kasing-kasing. Nga ka nang imong tanan, tiyaw-tiyaw rin yun. Mili ra siguro na matinood. Pero, nindot ka kung tinood sa? Exchange of hearts, then you know why